Paghanduraw sa atong kagahapon. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Saglit ang maunapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Nyatong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon. Pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa barangay Matapay. Sigon pa sa record yadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanimuyo sa mga dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos. Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sityo Kaliwanan sa barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga maestablisar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mo'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sityo Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagpangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kalamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 nipagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilocos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo, labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan, ang nipadayon sa pagtamod sa giila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24. O lain usab nga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga nanimuyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan ug ingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini.
Ang Barangay San Juan sa pagkaroon ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa Barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Western Poblacion. Nahimutan kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Ilongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi mao ang pagpangisda lamang o ang papanginhas sa lapihan o sa lapad kayo ni ini katunggan. Sa dekada 50, nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod. Ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbasuwat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan, Sugbo. Ang mga maskulado o kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pandalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon. Sigon sa mga sugilanon sa Katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon ang kadagatan kaniadto sa Barangay Western Poblacion. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka nga to sa laod aron nga makakuha ka og isda sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa Katigulangan nga diha gigani panahon kaniadto labi na kung buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw kab-o na lang sa mga tao ang mga bulinaw gumikan sa kabaga sa duot nini sa tubig sa dagat nga aduna lang may gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sawa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato ang gihimutangan sa padalan karon sa lungsod sa Ilongos naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan hinahinay na nga nausab ang dagway sa Barangay Western Poblacion. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan, inanay na kini nga nahimong bantok nga yuta og nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod sa Ilongos, usa kini kadako nga katunggan ug iman fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym, mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud o bungtod ang imo makita dinhi. Apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibok lungsod sa Ilongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalawom sa tubig sa maong dapit ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhing dapita nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto og kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga tuigan sa inapos nga bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leader sa mga residente o kapitan sa Barangay Western Poblacion, mao si Francisco Pil, umas na bantog sa mga taga Western kaniadto sa tawag nga Mano Iko. Samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982, mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa Western Poblacion sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo, ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo, lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangongo sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunob ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-Western, mao sila si
Bernardo Rubio o si Mano Nanding, si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo, ang aktibong batan-on kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseho sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manhud nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan, ang nagtimon karon sa pangamahanan sa Barangay Western Poblasyon mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Reynaldo Macoto o Kaprimak. Ang Barangay Western Poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mao na ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sa Sugbog sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang Pantalan sa lungsod. Ani asab sa barangay nahimutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edipisyo niini. Samtang pabiling gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato o ang higante nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk o ang maabot nga usa ka dakong hotel diya sa baba gyud mismo sa Pantalan sa lungsod. O daghan pang uman nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa Barangay Western Poblasyon sa kalambuan sa modernong panahon. Si Mayor Reynaldo Villaflores o mas naila sa mga hilngosnon kaniadto nga si Manonaldo nahimugso nga usa ka lumad nga hilngosnon niadtong Enero 17, 1922. Og naminyo ngadto ni Basilisa Daguhoy nga usasab ka lumad nga hilungosnon. Sawa pa siya musod sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, nagserbisyo una si Manonaldo isip usa ka magtutudlo sa publikong tuhoan sa lungsod. Sa dekada 50, nag-alagad sab siya sa taas-taas ka panahon isip sekretarya sa legendary old man sa lungsod nga si kanhi Mayor Emiliano Melgaso. Og sa pagtapos sa termino ni Mano Emil, nisod siya sa kalibutan sa politika o napili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos nitong Nobyembre 8, 1959. Usa sa gibilin nga ligasiya ni Manonaldo o Mayor Reynaldo Villaflores mao ang formal nga pagsugod sa kaugmaran sa Pantalan sa lungsod sa Ilongos nga karon mao'y usa sa mga nakapatukmod sa ekonomikanhong kaugmaran sa mahaltang lungsod. Sanglit kanya adto bisan man tuod og aduna nay mga bangka nga dipasiruan nga nagbihayan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan Sugbo apan dako pagkaayong suliran sa mga negosyante ang paspas kapag karga sa ilang mga kargamento nga itumod ngadto sa Dakbayan Sugbo o gingon man ang mga pasahero nga pasanon pa sa mga sakop sa federasyon o mga porter sa karon nga panahon aron nga sila di na moubog sa dagat sa ilang pagsakay sa bangka. Sanglit, wa may pantalan kaniadto. Mga dagkong bato o mga boulders o mga batong mantilis ang ilang gikamada o nahimong pundasyon sa Pantalan pinaagi sa pagtinabangay usab sa mga sakop sa grupo sa mga porter o ang mga sakop sa federasyon. Gawas sa uban nga mga proyekto sa infrastruktura nga gipadayon ni Mayor Naldo Villaflores gikan sa administrasyon ni Mano Emil, usa sa iyang gitutukan gyud pag-ayo ang butang nga duol sa iyang dughan nga mao ang pagpalambo sa edukasyon sa kabataang hilungosnon. Sanglit sawa pa siya mahimong mayor, usa man siya ka magtutudlo sa publikong tuhoan og diin siya mismo ang nakakita sa tinudnayan kahimtang sa edukasyon sa kabataan sa lungsod. Daghang kamataan sa lungsod sa Ilongos kaniadto ang iyang gimatuto o gipalig-on ang pundasyon sa ilang pagkatao pinaagi sa edukasyon. Butang nga sa maong mga panahon haskang lisura ang kunon sa Ilongos nung bata gumikan sa nagkagidlay nga sitwasyon sa pilalang kabuok ka mga tungaan, pilalang kabuok ka mga magtutudlo ug ang pagkagaid usab sa sagad sa mga pamilyang Hilongos nun sa gapos sa kawadon nga niresulta sa pagkapugos sa kabataan kaniadto sa pagtrabaho aron nga sila makakaon inay nga mutambong sila sa eskwelahan nga makahatag pa hinoon kanila og dugang pagmasanon sa gastuhan sa pagtungwa.
Gipaningkamutan gyud ni Mayor Naldo Villaflores ang pagduso nga mamahimo gyud nga usa ka National High School sa kaniadto Hilongos Municipal High School. Hasta makapilya siya nagsige og sunggal sa mga dagkong leader sa distrito, ingon man mga leader sa probinsya sa Leyte. Aron nga mapasar ang usa ka balaod dito sa balay-balawranan sa kauluhan og sa ingon magahinaan gyud kini og igong pondo matag tuig gikan sa nasudnon nga pagamanan og mapalambo ang hutong sa edukasyon sa lungsod sa Ilongos. Og tuod man nagbunga ang iyang tanang makahago og paningkamot. Di na maiha pa kung pila ka mga Hilongos noon nga kinabuhi ang nautro ang dagan. Dumikan sa pag-angko nila o kinaadman gikan sa kaniadto Hilongos Municipal High School nahimong Hilongos National High School nga mauna karon ang Hilongos National Vocational School. At usab sa iyang panahon, nilipang pag-ayong paugnat sa kusog sa lungsod sa Hilongos nga nakahatag og kagayunan sa mga Hilongos no atleta nga ikapakita ang ilang talagsaong abilidad sa nagkadaiyang natad sa sports. Usa sa gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Hilongos nun, sukad pa kaniadto hangtod karon, mao ang sport nga sinukli as kinomo kon boxing nga sa panahon ni Manonaldo nahatagan gyud og igong pagtagad. Mayor Inosentes Titing Flordelis Villaflor nahimugso niya tong Disyembre 28, 1893 dinhi sa lungsod sa Hilongos. Siya naminyo ngadto ni Eustacia Orhel Relente og nakabaton sila og 13 ka mga anak nga sa ilang pagdako nahimo sab sila nga mga prominente nga mga sakop sa katalingbangang Hilongos nun. Usa sa iyang mga anak nga nikulit sa iyang pangan sa tagsa-tagsa kadughan sa mga Hilongos nun nga nidayo dito sa kauluhan mao si Attorney Herminio Villaflor o mas naila sa mga Hilongos nun kaniadto sa tawag nga Manuminyong. Siya ang dangpanan sa mga Hilongos nun kaniadto dito sa kauluhan ug diin libre nga nipuyo ang si bisan kinsa nga Hilongos nun sa iyang panimay ug wa sab sila pabayra bisan usa ka dako sa ilang mga konsumo sa panimay ni Manuminyong. Lain sab sa iyang anak, mao si Dr. Eli Villaflor nga sud sa pipila ka tuig sa iyang kabatanon nihad sa iyang kinabuhi sa paghimo sa mga misyonaryong buhat sa pagpanambal dito sa mga nasod sa Afrika. Samtang usasab sa iyang anak ang nisunod sa tunob ni Mayor Titing Villaflor sa kalibutan sa politika ug muduma sa lungsod ug mao ang bugtong babae nga nahimong mayor sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Si Kanhe Mayor Altagracia Grasing Villaflor, ang labing una sab nga doktor sa lungsod sa Hilongos nga mao'y nag-establisar sa karon Villaflor's Clinic nga mao'y dangpanan kaniadto sa tanang mga Hilongos nun kung aduna sila mga balatian nga karon padayon nga giugmad ni Dr. Eli Villaflor. So wa pa nahimo nga mayor sa lungsod sa Hilongos si Mayor Titing Villaflor. Nag-alagad una siya isip hipi sa kapulisan sa lungsod sa Hilongos. Samtang nagsilbi siya nga mayor sa lungsod sa Hilongos sud sa siyam ka tuig gikan sa 1930 ngadto na sa tuig 1939. Sud sa siyam ka tuig nga pagtimon ni Mayor Inosentes Titing Villaflor sa lokal nga pangamahanan sa lungsod sa Hilongos, ubay-ubay nga mga kalsada ang gibuksan paingon sa nakadaiyang mga bukirang barangay sa lungsod. Ang usa nga ni marka gyud sa iyang administrasyon sa natad sa pagbukas og mga kalsada mao ang pag-abli og pagpalapad sa kalsada gikan sa lungsod sa Hilongos paingon sa barangay Bag-ong Lungsod kaniadto nga mao na ang Barangay Concepcion karon nga maoy nagapatukngod sa paglipang sa ekonomikanhong kalihukan sa naasoy nga barangay. Gawas sa mga kalsada ang pinaka nitatak gyud sa pangan ni Mayor Titing Villaflor sa iyang pagpangatungdanan sa lungsod sa Hilongos mao ang gitawag kaniadto og Little Panama Canal. Ang Little Panama Canal mao ang sapa nga gikan karon sa Jerstram ngadto na subay sa kilid nga bahin sa Children's Park lahos na kini ngadto sa kadagatan sa Barangay Puntod. Sud sa iyang tutok ka mga termino isip amahan sa lungsod sa Hilongos na kumpleto ang proyekto nga Little Panama Canal. Usa ka dako nga proyekto sa infrastruktura sa lungsod sa Hilongos nga way bisan usa ka dako nga gipagawas ang panundalan sa lokal nga pangamahanan niini. Sanglit ang mga ligoy sa pagbayad og buhis nga mga manindahay sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos ang iyang gisangunan sa pagbugwal sa lapok og yuta aron nga matigayon ang trabaho sa Little Panama Canal.
Ang katayuan sa mga proyekto, mao nga makadiretso na sa merkado publiko ang mga sakyanan sa kadagatan sa mga mananagat og diretso na nila nga matumod ang ilang mga kuha nga isda ug di na kini moagi pa sa kamot sa mga tao nga mag-apil-apil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Sa tuig 1937, lain sab nga building sa karaang merkado publiko sa lungsod ang gipabarog ni Mayor Titing Villaflor. Samtang lain sab nga gitutukan ni Mayor Titing Villaflor atol sa mga katuigan sa iyang pangtungdanan mao ang pag-promote sa paugnan sa kusog nga gikahinusan gyud pag-ayo sa mga hilngosnon ug kana mao ang boxing. Sa mga tuig nga siya ang nagduma sa lungsod sa Ilongos, natigayon ang labing una nga promosyon sa boxing dinhi sa lungsod. O gani, ang ikaduhang andana sa munisipyo sa lungsod kaniadto, ang temporaryo nga nahimong boxing stadium atol sa maong mga katuigan. Samtang, nito mausab ang mga hilongosnon nga adunay mga tagagsaong abilidad sa pagigsinuklian og kinumo ibabaw sa ring. Agi pagtamod o pagtahod sa legasiya nga gibilin ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lungsod sa Ilongos, ang kalye San Isidro sa Barangay Eastern Poblacion ang gihingan pahinungod kaniya og opisyal kini nga gihinganlan og Inocentes Villaflor Street. Mabuhi ang mga hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Bati namin Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pang... This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wa og bahay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon Ang Hilongos Aggregates. paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na ituto ka mga sangang tindahan na sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calvi Canonay, o ingon man sa Army Fletcher Street sa eskina sa Cabidal. Samtang, kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, gipadagan o busalandong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy na family, at kumata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'y sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lampian barato puso init kaling na ato na ta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz
Kanang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Francis Elorde og cheese bread. Daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya o ni baby, naasam, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, o sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga anaa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawan-on nga mga kaigsunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with
Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RB Fletcher Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos! Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa daan RB Fulache, doon sa ilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Gusto ka mga gadget sa panimay sama sa flat screen TV, water dispenser, amplifiers, microphones, video case, sound system, mga pieces electronics, e-bike, single o pamasada, musical instruments, uniform o accessories sa drum and bugle corps, sportswear and equipments, generator, grass cutter, makina sa pambot, unlan, kutson, sigdaanan, cabinets o guban pang mga gadgets, ana lang sa JRF General Merchandise. Ana sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa kalye kanunay sa lungsod sa Ilongos. Muayo sab sila sa tanang mga appliances o guban pang mga electronics. Unsa pa imong gipaabot? Adtuan na ang JRF General Merchandise sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa kalye kanunay sa lungsod sa Hilongos. JRF General Merchandise. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 9:52. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Nakita mo ba ang kalahian? Mataganda mo na ba ang kapatid? Mga kailan, kumusta? Og baso, good morning na po, Hilongos! Padayo sa paggusto ang iyang ibon. Welcome sa lain o sa tutong pamanag-uban sa Tulumanon. Surhay Hilongos, Ang inyong Tulumanon. Hilongos na lungsod mga ison. Hilongos atong lungsod. Surhay Hilongos, padayo sa inyong paglupa. Sangan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon, maghihuna-hunaon yung pangabaga sa man sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga mahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Lindin Villahermosa. Palapusan
Inubanan sa tungin Sa gihapon. Makulay Dili niyo boss nga lagat sa kanginan. Sunhay Ang ito amigo nga way paglubat. Ang ito amigo nga mungoto na si Montera Cobio. Magigoyo kaginanggahan sa takarong untok ang kunsyang takna ni Ining Kabuntagon. Dayon sa imong paglupad Sunhay hilumos Kabuntagon kay Sir Ilongos to ning adlaw mga higala nga Huwebes. Oy adlaw na sa mga ligoy. Oy. Ipalupad Adlaw Huwebes kay Zonan ko. Sunhay Adlaw sa mga ligoy pizza 18 na oy sa buwan mga higala sa Disyembre 2025. Sunhay hilumos Sunhay hilumos Hilumos atong lungsod. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw manghinaot ko nga nakamuriha karon sa piskay kadasig iman kamaya ining pa nag-uban mga higala sa tulumanon ang inyong tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilumos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Ha? Okay ra mo? Pero mga orasa, mga galas kabuntagon din sa lungsod sa Ilongos, naglagiting. Oh, naglagiting ang kainit mga galas sa haring adlaw karong mga orasa din sa atong tugkaran. Oh, unya wa tay mapaabot nga kinini ang ano na yung mga patak-patak nga mga pag-unuan. Sigon pas pag-asa mga gala pan wa tay mapaabot nga daotang panahon. Kay matod pa nila hawan no ang atong kalangitan karon mga higala dinhi sa tibuok nga kapupudan. Onya, karon mga higala ang adlaw ang ikatulong nga adlaw sa Misa di Gallo. Ikatulong karong adlaw no sa pagpahigayon mahila sa Misa di Gallo. Oy, good morning ni muda, Ma'am Provincia Figueroa. Good morning, ma'am. Madong buntag na Jim, shout out sa tanang mga hilongos doon. Labaw pa kang shout out na ma'am. Onya, dinhi mga gala sa ato sa lungsod Silongos, nagka-duol na atong kapistahan, no? Hapit na mga gala ang timaan, pagsaulog sa atong kapistahan sa atong mahal nga patron, ang Immaculada Concepcion. Sa pizza 28 na no? Onya, sa pizza 29, doon na mga higalay simposium nga ipahigayon dinhi sa ato sa lungsod sa Hilongos. Labot ni mga higala sa pag timaan na to sa Kapitan Kikoy Flordelis Day. Now, ang usa sa mga unang kalihukan ini mga higala mao ang pagbutang og kinibang wreath laying ceremony diha sa Vallejo Building. Kanang Vallejo Building karon kanang bitong na video na mga higalay na Goldilocks. Ana diha mga higalay pahigayon ang wreath laying ni Kapitan Kikoy. Kay kanang lugar na diha mauna mga higala ang original nga lokasyon sa panimay ni Kapitan Kikoy Flordelis. Alas 7 na imedya sa buntag, sayos buntag. Uy, musadyo de ko ni ini di ay. Sadyo de ko ni ini. Pizza 29, adlaw na mga higalang Lunes. Adios sadyo taniin. Kining red laying mga higala panguluhan ni sa atong kapulisan, sa mga sakop sa kabumbiruhan, usab sa atong amahan sa lungsod si Mayor Manuel Linlin Villahermosa ug ang tanan nga mga opisyal sa konseho sa lungsod sa Ilongos. Kini kuan ni mga higala usa ni ka pagtimaan ba nga sa ato mga higala nga paghatag og bili sa nahimo ni Kapitan Kikoy dinhi sa ato sa lungsod sa Ilongos. Nasagad sa mga batan-on karon dinhi sa ato mga higala wa na makaila og gani wa mga higalay alamag may tungod sa
ka mahinungdanon sa mga nahimo ni Kapitan Kikoy Florilis dinhi mga higala sa ato sa lungsod Silongos. Mao ni ang subo ang kamatuoran no nga daw sa nahimo ba mga higalang nahog kalimot no si Kapitan Kikoy Florilis taliwa mga higala sa iyang grabe nga sakripisyo. Ang sakripisyo mga higala ni Kapitan Kikoy Florilis di gyud in town kabayran mga higalang sapi. Di kabayrang sapi. Oh, mao ni nga dugay na mo kung sige nga promote ni nga unta kuan ba ang ato mga higalang lokal nga kasaysayan mga nahimo sa itong mga lokal nga mga bayani kay wa man ta mga higala wadi og bayani. Oh, i-incorporate unta ni sa kini bang social studies no sa elementarya ni doon na ni gitawag og araling panlipunan no lakip na pud sa high school. Oh, ang ako yung kuan ini advokasya ba nga ma-incorporate mga higala sa araling panlipunan ang kinabuhi sa atong mga lokal nga mga bayani. Kinsa man ni sila? Kapitan Kikoy. Oh, Kapitan Ikto Bilbar, Junicio Bilbar. Oh, karabi taong Captain D. Bilbar Street, mao man na. Gipahinungod ba na niya mga higala ni Kapitan Ikto? Kay kining mga tawhana, purbida, di malalim mga higala ang sakripisyo nga ilang gihimo alang sa atong lungsod. No? Kung nakasubay mo sa kasaysayan ni Kapitan Kikoy, pastilan. Ambot og kinsa na lamang mga higala ang hilungos nun nga dunay sama kaisog ni Kapitan Kikoy nga amidst all the odds ba, no? Ang kalisdanan nga ilang nasinati sa ilang pagbatok mga higala sa mga banyaga nga nisakop sa atong nasod. Di gyud intong kabayrang sapi. Ngano man? Ispoke ko ni muna nga ang ila mga higalang gidaghanon waray kumingking sa gidaghanon sa mga katsila. Panahon niya to mga higala sa late 1800s. Oh, 1898 kana. Si Kapitan Kikoy bisan pa man og tuon ang ilang mga hinagabihan mga hila, mga guna. Oh, guna, habas. Mura ko sila mga kuan yan to. Mura sila mga higala og mga trabahador ba ining tupad. Aray! Oh, halima ka bago magunit kay guna ato gira. Ha? Lupig pa rin mo, hantig tupad. Aray! Oh. Pero bisan mo man yan na wa sila mga higala kapawngay sa ilang kahayag nga kuan ba kanang maangko na to ang atong kagawasan. Bisan gani si Kapitan Kikoy gikan siya mga higala sa Iloilo o nauli siya din sa Ilongos o niya dili na naisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan. Oh, kay tinyinti pa mo siya dito sa kuan sa iyang pakigbisog pag-apel gyud niya sa kalihukan sa katipunan. O tinyinti pa siya dito. Pag-abot din sa ato sa lungsod Silongos, giisa na iyang ranggo ni Major Papa Rios sa pagkakapitan. Tungod kay ilang nakita ang iyang leadership o ang iya bang grabe nga dedikasyon sa pag-angkon o kagawasan gikan sa mga banyaga. Daghan lagi sa itong mga bagong tubo karon wa na makaila ni Kapitan Kikoy. O angay na to ni mga higala i-propagate gumikan sa ugwa ni sila mga higala mo barog kanyan to sa pagigbisog ba, no? Ang atong nailahan kay ang mga national figure sa manggod nga mga heroes, Dr. Si Rizal, Juan Luna, Andres Bonifacio, kay mao malagi ang naa sa mga libro. Apan di na to mga higala mahimo nga atong talikdan ug ato lamang ilubong sa kalimot ang mga nahimo sa itong mga lokal nga mga bayani kay ugwa ni sila purbida pagka madaog-daogod mga kaigsunan sa mga banyaga nga nagmanusbano sa paglugo sa Pilipinas. Dinis ato atol mga higala sa pamunuan ni Kapitan Kikoy sa iyang pag-revolusyon batok sa mga katsila. Ispoko ni muna nga ang mga katsila nga mga abusador kanang mga Guardia Civil laliman ka bugod kanyan to nga mutalikod ka lamang mga higala o di ka mo baw makasugat ka o Guardia Civil o di ka mo saludar, di ka mo baw man kuno na ang pagpakita og saludar kanyan to sa mga Guardia Civil, mubaw ka. O di kuno ka mubaw, kastiguon ka. Lalim ni mo na.
Ha? Ang imong sa mora kay hinsaylo ra ka mga igala sa Guardia Civil? Spoko nimo ka na, no? Mao ni ang usa sa mga gisintahan ni Kapitan Kikoy og sa iyang mga kaubanan. Kay di mahimo ni, ha? Di mahimo ni nga nata sa tugalingong yuta ato mahirag kalingong tugaran unya ang mga dayo maoy maghawd-hawd. Now, niresulta mga igala ang kapintas sa mga Guardia Civil nga mga abusador. Kaya nagsalig naman lagi nga di manukol mga igala ang mga Pilipino. So, pag pahigayon ni Kapitan Kikoy sa iyang revolusyon din sa ang iyang area kay kuan man, bye-bye tumaasin. Oh. Pag pahigayon mga igala sa iyang revolusyon, daghan ang niabi niya, apan kuwang nagyapon ko itandi sa puwersa mga kaigsunan sa mga katsila. Apan bisan mo man yana, nalisang ang mga katsila, oy! Nalisang! Ha? Hilaliman ka bagod yan nga, base sa napatik sa libro sa Sisayan, ha? Nga gikan mga igala sa baybay paingon sa maasin, tanan nga mga abusador nga mga Guardia Civil sa mga katsila, hingkagiw, oy! Ha? Hingkagiw! Namuyo sila, namalihin sila ito, dakbayan sugbo, namalihin mga igala sa uban nga mga lugar, o guwa na silang pakita din si Lungos. Nga naman, ha? Matatag kasaysayan na to, di tariha kay nas Kikoy. Lungguan tas udang Kikoy. Oh. Hangtod nga, nanglayas yun ang mga katsila sa atong nasod. Pero, don't confuse yourselves between, kuan ba, kini ang independence o ang pagkahalin. Oh. Kaya ka na bitaw mga kailang atong gisaulog nga Independence Day nga June 12, 1898. Purbida, mao man gud ang pagpirma mga igala sa Treaty of Paris. Mao na ang pagpirma sa Treaty of Paris nga nagpamatuod nga ang mga katsila ni baligya sa Pilipinas ngadto sa Estados Unidos sa kantidad nga $20 million. Hilungos atong lungsod. $20 million ang pagkahalin sa Pilipinas ngadtong June 12, 1898. I don't know, nga no, nagsige nagsaulog ka ng Independence Day nga adlaw mo na sa pagkahalin. Aray! Adlaw na sa pagkahalin. Mura lamang kunuhay Independence Day kay nanghawa man ang mga kasila nga for 300 plus years mao mga igala maoy nag-okupar sa tibuok kapabudan sa Pilipinas. Oh, isbuk ko ni mo na 300 plus years ang pag-okupar mga igala sa mga katsila. Oh, dinis ato. Unya, at that time, paghawa nila, so maisip nga, murag liberation na to. Pero dili, oy. Kay, anang panahon na, ni banos mga higala ang mga Amerikano sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Hilungos atong lungsod. Ni banos. Kaya nga naman, ilagong napalit ang Pilipinas. Oh, nahalin ko ng Pilipinas for $20 million. Spoko ni mo na. Ah, unsa man mo iyon ko dito ka. Independence Day. Ano sa kagalingan? Galing na asa kanan. Aray! Asa kanan. Ang Treaty of Paris mo nagpamatuod niya na. Ang Treaty of Paris mo nagpamatuod niya na nga nahalin ang Pilipinas for $20 million gikan sa Espanya ngadto mga igalas Amerika. Mao to nga ni banos ang mga Amerikano sa pag duma din sa to apan gipakita pangod sa mga Amerikanong sundao nga wa sila kalahian sa mga katsila. Wa sila kalahian. Mao na ni rebelde na po sa Kapitan Kikoy kay di lagi mahimo ni nga doon na mga dayo nga maoy maghawd-hawd dinis ato unya ang mga Pilipino murag second class citizen. Oh, ni saka na po sa bukid si Kapitan Kikoy o iyang makabanan sila Kapitan Ecto Bilbar. Oh. O niya nakigubat na po sila balik mga igala sa lain na pong kontra nga mga Amerikano na this time. Oh. Apan
ang record nagingon nga ang estilo magod sa mga Amerikano is o dili nila mapildi ba? No, doon na sila kananaang gikaintapan jud ng kontra, nya di nila mapildi. Ari agion mga ila hayluhon ang mga tao sa mga ganti. Patungan mga higala ganti ang uso sa katao, wanted kibali ba? Oh. Patungan nila ganti. Usa sa mga ganti lagi chocolate. Kaliban ka. Ha? Either kabtangan, positions gobyerno, or chocolate. O pagpili, lali na chocolate, ipatong si mo. Oh. Ay, ihas mo nag-chocolate yan. Aray! Ako nag-chocolate to. O ka nakatilaw. Oh. Aba nang sumo nga palandong ko lagi ka. Doon na mga igalagyohi. Atong magigsuunan. Yan dali rin mahilo. Oh, dali rin mga igalag mahilo. Oh, so, na tintal sila sa kini ang patong sa ori Kapitan Kikoy. I don't know, unsang gantiha ang gigilawat ato. Apan, giingon nga, usa sa iyang mga sinaligan ni Kapitan Kikoy ang na haylo sa ganting gipatong sa mga Amerikano o nitug-an sa whereabout ni Kapitan Kikoy o ang iyang mga kalihukan. Mao nga sa dihang ni kanaog si Kapitan Kikoy kuyog sa mga kaubanan gikan siyang kampo sa Barangay Pulta nga karon mao na ang Barangay Santa Rita. Oh, pag abot niya diha sa Barangay Concepcion kuan man ni September. Actually sayop ang unang impormasyon nga nahipos sa atong masakop sa konseho at the time sa pagpasar mga higala sa ordinansa kay mao man na December 29 ang pagtimaan sa Kapitan Kikoy Day kay lagi mao man na ang unang mga impormasyon nga ilang nahipos. Apan lately di pa dugay do na mga galay lig-on nga kamatuoran gikan mismo sa US Army Archives nga napakita ang record nga September nahitabo ang pagbanhig ni Kapitan Kikoy diha sa Barangay Concepcion. Gibanhigan ang iyang grupo gumikan sa impormasyon nga nadawat sa Amerikano nga anang adlaw mo naog si Kapitan Kikoy o nya ilang giambusan. Oh, nakatang na silang daan. No, sa grupo ng Kapitan Kikoy. Yawa na kay mahimo kay og ambusan ka mga higala porbida. Ang tino ang kamatayon mao imong maangkon. Oh, kay preparado na mandaan mga kaigsonan ang imong mga kontra. Nag-andam na sa daan sa imong agianan. O dito ila mga higalang napatay si Kapitan Kikoy. Apan dili anak kasayon ha ang pagkamatay mga higalang Kapitan Kikoy nga sa tumang kasayon lamang ba siya ni tuaw og namatay dili kay matod pas kasaysayan nga bisan pa man og samaran na sa Kapitan Kikoy apan wa siya plano nga magpadakop nga buhi ngadto sa mga Amerikano. Ha? Taliwa sa iyang kahimtang ha? O kita pa to dadong taghurar. Aray! Dadong taghurar. Oh. Apan si Kapitan Kikoy wa gyud in town mga higala mo surrender. Oh. Kutob sa katapusan niya mga higalang kusog iyang himo ang pagsukol batok sa mga Amerikano. In fact, records will show nga doon na pa siya napatay mga higala bisan man tuod sa kahimtang niya nga samaron na og luya na iyang lawas. Oh. O niya hangtod nga nabugtuan gyud in town sa siyang ginhawa diha mga higala sa Barangay Concepcion. Ug wa pa diha matapos kay perti mang sukua mga higala sa mga Amerikano ngadto Kapitan Kikoy. Sa ilang kasuko, isbuko ni mo na ha, patay na ang tao. Patay na wanay kinabuhi ang tao. Apan sa ilang dakong kasuko, ilang gigaid ang tiil ni Kapitan Kikoy, gibaatan nila og pisi, gihiktag pisi, o niya ang pikas tumoy, gihikots kabayo. Gikan sa Barangay Concepcion, nga adonay, ibanabanan kapin kung kuwang city kilometros ang gilayon. O niya, rough road pa man na. Oh, baguhay naman na siminto, 2010 pa man na siminto tingali. Oh, liman ka, kapin sa city kilometros, giguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy Flordelis. Hilumos atong lungsod. Giguyod! Giguyod sa kabayo ang kapatayng lawas ni Kapitan Kikoy Flordelis. Gikan mga higala sa Concepcion.
Amot o sa hitsura ka sa lawas ni Kapitan Kikoy, no? At that time. O niya, pag abot din is lungsod, diha mismo sa atong Plaza Rizal, gibutang, gipahimutang ang iyang patay nga lawas. Oh, nga wa gani pahilabti sa mga Amerikano sud sa tulo ka adlaw bisan pas iyang mapamilya. Wa ipakuha. Andi wa tuguti iyang pamilya nga makuha ang iyang patay nga lawas. Kay nga naman, ang tuyo sa mga Amerikano nga makita sa mga hilongos nun ug unsay imong dangatan kun mo rebuildi ka batok sa mga Amerikano. Hilungos atong Ang lungsod. pagtisok pagkahadlok nga laliman ka, patay na ka, gidouble dead pagkasug ka. Ha? Inana imong dangatan kung musukol ka sa mga Amerikano. Gabihas ka pintas itong mga tawhana oy. Unya, di pag yun naigo. Oh. Gilubong sa mga Amerikano, dili ang mga pamilya ni Kapitan Kikoy may naglubong. Gilubong sa mga Amerikano ang iyang patay nga lawas sa usa ka way marka nga lubong. Hilungos atong lungsod. Hangtod karon, wa mga galay bisan usa ang nasayod kung asa nalubong ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan sigon pa sa mga kapamilya, nagtuog yun sila nga ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy Flordelis na nalubong diha mga higala sa kanami taong bakante nga luna mga kaigsonan gikas kampanaryo. Oh. Gikan sa kampanaryo paingon kanang may murag gardenier din ba? Ano no garden pa manaron. Oh. Basta kanang bakante nga luna diha naman ay paril. Oh. Diha gikan sa kampanaryo paingon diri sa dagkutanan dito kandila. Oh, diha. Nagtuo sila nga na dihan dapita gilubong ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy Flordelis. Gani usa sa mga descendants ni Kapitan Kikoy, no, niingon, ang na istorya, niingon nga sa gagmay pa sila, matag kalag-kalag mo timaan yun sila o dagkot o kandila dihan dapita. Dihan dapita sa tunga-tunga nga bahin sa kampanaryo o sa kananaang dagkotanan o kandila karon. Amo na gituuhan mga galaga gilubngan sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Apan wa man lagi excavation. No? I don't know what anong ta maghimo niya na, no? Nga pag suta ba, no? Pag suta ba og mao ba gyud ni ang eksaktong lugar kay daghan man nga mga hungihong kay kanya adto kining Saint Teresa. Diha sa Formation House, na pamanay Formation House kanya to, Dolls Prayer Room, doon ay dako dihang cross nga giugbok. Oh, doon na ba ito'y ang giugbokan sa dako nga cross, diha sa binto na platform nga murag altar. Oh. Nga ang mga hungihong kanya to, gamay pa kong bata, nakaroon na gilubong nga pari nga YO. Oh. Apan pagkadako na ako, akong na kuan sa mga istorya nga diha kuno gilubong makuno na ilugmanan ni Kapitan Kikoy. Apan ari lamang kumutuos mga kapamilya, no? Ni Kapitan Kikoy, mga descendants ni Kapitan Kikoy. Kay nagtuo man gyud sila nga naa diha mga gala tunga sa kampanaryo o sa dagkotanan kandila nahimutang ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Apan wa pay nasayo dato hangtod karon og asa gyud ang eksakto mga higalang lugar sa nga gilubngan sa mga Amerikano sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy Flordelis. Now, ang iya mga higalang legasiya nga gibilin angay og matarong lamang nga di gyud nato mga higalang hikalimtan, no? Ato bang tamdon ang iyang mga mithi kay ang iyang gihatag nga gibilin mga legasiya sa Hilongos purbida. Grabe ang iyang sakripisyo o iyang gipakita ang grabe niyang pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos noon o ang patas mga katilingban ba? Oh. Kay ato mga igalang sutaon karon nis ato, I don't know, og kinsa na lamang tama hibilin Hilongos noon nga sa dunay samang kaisog Kapitan Kikoy. Ha? Dunay daghan tingali nato mga igala. Mo makikopyright pahinuos mga pariner. Oh. Mao na nahimugso mga gala ang pagtimaan sa adlaw ni Kapitan Kikoy. Mo lang Kapitan Francisco Kikoy Flordelis Day. Hilungos atong lungsod.
O ang ibanos niya si Kapitan Icto Bilbar. So, mao lagi din taas man gud ni mga kasaysayan sa ato bang mga lokal nga bayani. O nya, mao ni usa sa akong mga panginaot ba nga dunggon ni mga higala sa Departamento sa Edukasyon nga tagaan og pagtagad ang atong lokal mga higala nga kasaysayan. Kay sakto man pud na nga magtimaan ta mga higala og masayod tas kinabuhi sa mga bayani nato. Sila sama nila Dr. Si Rizal, Andres Bonifacio ug uban pa. Apan di po na to mga higala itugot nga atong ilubong sa kalimot ang nahimo sa itong mga lokal nga mga bayani. Kay ugwa ni sila. Do you think mang malampuson mga higala ang kini ang revolusyon? Dili oy. Dili. Ha? Ugwa ni sila. Gawas nun ka ang hilongos? Dili. Ugwa mga higala ilang kaisog nga sila ni Barog taliwa sa grabe nga kalisdanan nga ilang nahigawman. Doon nakatay inini karon nga katilingban nga atong barugan? Wa. So, angay mataro lamang yun nga ato mga ilang tagaan og igo nga pagtamod o pagtagad ang nahimo sa itong mga lokal nga mga bayani pinagi sa paglakip ni ini sa pagtuon sa kabataan aron nga ang mga bagong tubo ma-instill ba nila ba ang mithi mga gala of patriotism, no? Masilsil sa ilang alipatakan ang value mga gala of our patriotism. Kay karon awa naman idolatry naman ng ato. Ha? Idolatry naman ng ato. Oh. Tinod, nagpili ta mga igalang mga leader apan we do not mind the facts. Oh. Ang ato mga igalang gipasuabi karon, ang atong gituuhan usara gyud kay taon ka side. To, usara ka side taliwa ni naghamang kontrobersiya. Oh. Wa ta mga igalang laing gituuhan. Ang ato rang mga idol bisan mo man og dunay mga koy kahiwian ang atong mga idol halal larga lamang gyapon. Aray! Di ta mo tan-aw sa mga kahiwian sa mga idol. Kaya nga naman, aw ng idol. Oh. Under the guise of love of country. Di na tinood. Ha? Namakak na pugo. Under the guise of love of country. Oh. Nagtuog yung tabang mga ilang nga ang atong giilang nga mga idol moy labing nahigugma og labing tarong nga mga nibarog nga leader sa atong nasod. Di na ta manginano og nanong naunsa ni, ha? Unsa ba hinungdan ini tanan? Ug unsa ba to ni mga tawhana? Di ta manginano, no? Narrative driven ba? Narrative driven nga kalawaton sa tanan. Paita, no? Mao ba ko di mga higala ang gibilin nga mithin ni Kapitan Kikoy dili? Ha? Ang iya mga higala ang gibilin nato is that mangita tas katarungan, mangita ta mga higala hustisya ug patas mga higala nga katilingban. Na doon na mga higalay ko ani pahigayon usab nga simposium lagi, no? Ang welcome remarks niya na si ang atong botan nga mayor Manuel Linlin Villahermosa. Anak ni mga galatood ang simposyo ipahigayon ang alas 8:30 ana diha sa kini ang third floor sa munisipyo sa itong lungsod. Third floor. O niya, inspirational message gikan ni Konsehal Bongbong Ong. Usan siya mga igala sa mga descendants, no? Ni Kapitan Kikoy, great grandson, no? Si Konsehal Bongbong Ong ni Kapitan Kikoy, great grandson. O niya man, unang bahin sa gini ang programa, Kapitan Kikoy behind the hero persona, si Manapiling Lupina. O niya, ikaduha nga bahin, the importance of Kapitan Kikoy to the youth and to the heroes of future generations. Si Joe Thomas Munto. Uy, gato pa ni amigo. Usan sa mga bagong tubo, mga hila sa tunong lungsod nga nagkuan ba? Nagtapos
nagtamod o nagtuon may tungod sa kasaysayan. Ikatulo nga bahin, Kapitan Kikoy's blood, sweat, and tears in a form of data. Si Sir Emilio June Fulacci Ong. Onya, ang katapusan nga bahin, the importance of incorporating Kapitan Kikoy's history to the Araling Panlipunan. Kininindot ni! Nindot ni, no? The importance, mga igala, of incorporating Kapitan Kikoy's history. Maado lagi untang matigadyo ni, no? Sa Araling Panlipunan subject sa mga hilongos nun nga mga estudyante. Nindot ning matigadyo ni. Hilungos atong Ako lungsod. pagkadako atong pakpak mahon ini. Ako, ato klaro ho na. Di ko apong Kapitan Kikoy. Di ko kadongo ni Kapitan Kikoy. Ha? Di ko ikunsa ni Kapitan Kikoy. Apan, agaho lamang din iba nga, di yun na to mga igala, ang hingkalimtan, ang iyang mga gipanghimo, alang sa atong mahal nga lungsod. Kay lagi, wa lagi tayo matawag mga igala nga hilongos, o wa di sila mubarog during their time, nga nanginahanglan mga igala ang lungsod, o mga tao nga dunay kaisog, sa pagpakita mga igala sa kagawasan, papangita ba sa kagawasan sa mga hilongos nun. Unang, bato na, sige tayo mga igala dinigkoan, sa una pala mga bahin, sa atong tulumanon, sa di pa tayo magsugod, doon nagyoy mga tipiko kabahin sa atong kasaysayan, sa atong lungsod, nga atong ipasiuna, no, sa pagbabati diha ninyo. Nga, masayod ta ba? Labi na kining mga history mga igas mga barangay. Be, kamo diha karon nga naminaw. Mga tana ko ninyo, unsa man kunoy hinong, unsa man kunoy sinungdanan nganong gitawag nagmaungangan ang inyong mga barangay be. Abe. Nabay nang inano na to og nganong gitawag nagmanaol. Nganong gitawag na mga higala og tihiro. Nganong gitawag og San Juan, nganong gitawag og uban pang mga pangan ang 51 to ka mga barangay. Wa na tingali, no? Ang ato lamang adunay pista. Ato lamang adunay pista. Nakalimot na ta ba sa pag lingi mga igalas atong kagahapon, no? Nakalimot ta mga kaigsuonan sa pag li sa atong kagahapon nga mauni ang pundasyon sa atong pagkakita karon. Ha? Ang atong kasaysayan mga igala mo'y magsilbing pundasyon ug unsa karon ang hilongos. Tanawa karon ang hilongos. Usa na ka progresibo mga igala nga lungsod. First class municipality. Usa sa mga progresibo nga lungsod nga maoy hanukanan gani sa daghang mga dubuduong gikan sa mga kasilingan nato nga mga lungsod. Nasintro na gani anhin na mangumpra mga igala ang mga taga-Inupakan, taga-Hindang, taga-Bato, taga-Matalom. Kay nasintro man ang Ilongos sa gini ang progress. O niya ato mga leader usab nagtan-aw man mga igala sa kalambuan sa atong lungsod. Kay mabit ang giingon nga o nangatog pa ni atong mga leader ay wata di na ini. And we should value mga igala our culture, history and culture. Kay mura tayong mga tao nga ingrato niya na ba? O di ta mga igala mo hatang ubili sa mga gipanghimo sa mga karaang tao. Kay murag maisip ta dawat limpyo lamang tadi ay. Do you think may ini mga igala lungsod sa Ilongos ug wa pa makigbisog ang atong mga karaang mga bayani? Dili oy. Di gani noon. Ha? Wa tayo matawag mga igala ngayon ini nga Hilongos kun wa mga hilay mga tao nga ni barog. Sa panahon nga ginahanglan mga igala ang pagbarog. Kay mao lagi na, no? Sagad na to. Boingon matud ta nga. Di ta mapila-pila na kay mapiksan unsa ta. Ha? Di din natin noon. Napon. Aray! Napon. Ha? Sumagon, adunay mga kontrobersiya may di sa ato.
ang mga tao nga na mga hilambigit. Oh, o ang iyang mga suod nga mga higala nga pwede unta nga barog on behalf nila kay sila nasayod sa mga kamatuoran. Pero sa may himo, be, nagpakahilo. Nagpakahilo. Di natin noon. Sanapon. Aray! Oh, nagpakahilom. Dili mo barog, ano man? Piltana. Mapiksan tana. Mapikita. Ha? Di na tinood. Aray! Namakak na ko. Ha? Tilano? Oh. Kung ang tanang tao pa kanya to, sama pa na to, mga igala o gurahuna nga, di ta mapila-pila na, oy, mapikita na. Doon na ka tayo matawag, mga igala to, kung yung yuta. Ha? Doon na? Ang boto rin, kapoy na. Ini mga igala, pagayon ni karong Disyembre 29 dinhi mga igala sa ato sa Lungsod Silongos, partikular diha sa kuan, diha mga igala sa Viliho Building. Uy, di man mga mensahe. Adios. May mga mensahe ito pagtagad. Engineer Danilo Carillo, sir. Mato, good morning, sir. Dixon Bilos, mato, good morning mga Dixon. Ugwa pa sila magbayan ni bay. Maliwatan siguro atong mga lulo, lula, o mga gwapo po unta. Bitaw. Ano mo tag di mo na, Dixon? O sana lang mo ba sa ako bang kuan ba nga kana na ang bayo na po mahitabo ba sa ataw lasod nga bisan man to gikumparan ta mga higalas mga katsila for 300 plus years, almost 400. Oh. Ang atong nasod wa gyud na to mawa ang atong kagulingong pinulungan. Sumagot karon na binisaya pa man ta. Oh, binisaya pa man ta napamay ng Tagalog. Napamahigala uban nga mga lingwahe, Hiligaynon, Waray. Oh. Wa gyud ba mapa mga higala ang atong kagulingong dila? No? Kay og ato tan-aon ang mga nasod nga gipang okuparan sa Espanya o sa Portugal, mao man ay nagbahinay sa tibok libutan niadto, ang Spain ug ang Portugal. Ugwa pa nito og pareho pa ta nila mga higala sa mga nasod nga ilang gipang okuparan. Tanawa ko ng South America. Oh. Napabagoy nag-in-Indian diha. Ang South America mga igala, mga tao na nimoyo, mga Incas o mga Aztecs. Inca Indians o Aztec Indians. Oh. Napabagoy nag-in-Indian dito, napabagoy. Wala oy. Ha? Wala. Gani ang ilang pinulungan pulos na kinat sila. O niya ang Brazil, Portugis. Oh. Gikan sa Mexico, Argentina, Chile. Oh, Peru. Pulos na kinat sila. Kinat sila na ilang binulungan. Nawa ang ilang kagulingong dila. Wa na sa bisang usa ng in-Indian. Wa na nag-in-Indian. Naunta ang mga Aztecs at ang mga Incas mao'y usa sa mga great civilization. One of the great civilizations mga kailangan na nauna ba nga civilization sa tibok kalibutan nga malambuon. In fact, ang mga katsila sa ilang pagkadiscovery sa mga Aztecs was astonished. Was astonished sa ilang engineering, sa ilang mga higalang empire, kay mas progresibo pa ang katilingban sa mga Aztec Indians kaysa mga katilingban nga gipang tukod mga higala sa mga taga-Europe, mga European. O mas dato pa ang mga Incas. Napildi lamang sila mga higala sa mga hinagiban. Oh. Kaya wa man sila magtanaw na nga pulos gubat ilang mangita.
ang ila hapsay mga ibang panimuyo. Oh, nalupig lamang sila kay ang ilang mga hinagiban dili man gyud mga igala makatugbang sa mga hinagiban sa mga taga-Europa. Oh. Sumoto na kangker sila. Mga kangker na nila, mao ni ang subong kamaturan nga nawa gyud hasta ang ilang dila. No? Nawa makikila ilang kagulingong pinulungan. Mayo na lamang ta dinhi nga bisa pag nakangger ta mga igala sa mga kasila apan nagpabilin gyapon ang atong kagulingong pinulungan. Doon na lagi daghan mga nawa. Oh, pananglitan karon. Be, mangutana ko ninyo. Og aho ning mao na itong trivia question mga igala sa atong parapol nga bugas nga kuan kanana ang tag 5 ka kilo. Og moingon ko ninyo nga unsay Bisaya sa kutsara. Naa kay makatubang. Aray! Way makadaog. Oh? Way makadaog. Way. May unsa ko ni Bisaya sa kutsara be? Wa. Sa kutsarita, samot. Aray! Kutsarita, samot. Oh, balihon Tomas. Oh. Hoy, John Bak Moso, majo good morning na John Baks. Money, no? Money mga igala ang ato pag kuan ba sa ato kasaysayan sa ato sa Lungsod Silongos nga unta dito sila kalimtan ang mga bayani nga ni Barog yun kay og mangita tag bayani karon ambot og napabaghay mahibilin mga igala murag si bayani kuan lamang tingali. Oh, plangko lang tinibiling bayani sa ato. May lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Alas 10:36 na mga igala sa Kabuntagon, no? Sa di pa padayon sa unahan. Ato na palotson kini mga importanteng mga ginagmayng small business kay happy to Pasko, happy to Pasko. Pangitaon naman ito ni Mama Pure, ni Manonestor. Ala. Doon na tayo mga isutaran, mga igala, gikan sa mga balita sa kauluhan, mga istorya din dinegong tao. Pag dinegong tao natin istoryaan, saan pa magbalik, no? Kay wag yapoy ugam niya itong mga kongresista. Ato mga mababalaod, wag yapoy ugam. No? Taliwa, mga igala sa mga kontrobersiya, mga flood control, wag yapoy ugam. Doon na yapoy daghan, mga igala, ipalusot, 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 ipalusot. Ambot nga nun ni sila. Ha? Ambot nga nun ni sila. Wa mga sud mga in fact katong pamahayag mga igala ni Presidente Bongbong Marcos ayang suna nga mahiya naman kayo. Unsay gihimos mga kanahan na makpak. Ang mga tao nga angay mauwaw na makpak. Buko ni mo na. Di ba ko na mga bagag lips up and lower. Ha? Ato rin tandugon karon mga igala sa ato pagbalik. Ato na palutson kini mga importante pahinumdom. Mubalik ta human lamang niini. We'll be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Ziz Cake
sa numero nga 0915-343-7366. This cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pag yung linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex, perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kungana og ni apag gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Utak na alas 10:42 nas kabuntagon. Balik ta mahira sa panag-uban sa Tulumanon, yang Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usab, Hilongos! Welcome back mga sa Parang-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, panahin ka mong nagpaminaw niyo, boss Galagas Kanginan. Ang ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigo nga bumoto na Jeff Montira Kobyoma. Kindoyo kinanggahang sa tagarong unto palas kung siyang taklanin kabuntagon. Suhay Hilongos, iba tayo ng imong paglupat. Kabuntagon, kay Sura kayo lumos na ng adlaw mga galang nga Huwebes. Adlaw mga ligoy. Adlaw Huwebes, pizza 18 mga galang sa buwan sa Disyembre 3, 2025. Yang paglupat, iba tayo ng Dito ka adlaw na lang sa dilit pa mga galang ang Pasko. atong kamunuan. Ho, ho, ho! Iyang kapagkakanan, nakaangkon, at kalapusan. Onya, aduha ka adlaw na lang sa dilit pa ito mga galang. May gaya lang atong parapol sa atong mga ginagmay palipay sa 93.5 Marion FM. Lupa, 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 Karon ang
Adlong Sabado ha. Taglima ka kilo nga bugas, humay ang iyong maangkon. Kunin mo ka na. 5 ka kilo nga bugas, humay, ginagmay palipay. Di ko di makapamilyaryo ninyo. Alam ni sa mga suking di pamilaw mga gala sa atong CBAnan sa 93.5 Marion FM. Daghang salamat sa mga sponsor. Salamat sa mga sponsor mga gala mga maoy. Kanunay nga nipaluyo sa mga kalihukan sa 93.5 Marion FM. Ang George Sikaan, Klinika sa Muras, Viterbo's Architects and Plumbers. Kaya dahil duha ka mga hilongos doon nga di o na magpahingan. Jason's Builders o ang RGIR Enterprises. Salamat kayo yung tanan ha. Mao ni mahigala mga nagpaluyo na to. Unya unsa imong buhaton ig Sabado? Tugnaw pay manikop. Simple ra kayo ang iyong pagabuhaton. Ang ramo magila sa alas 10, maminaw sa Sibya sa 93.5 Marion FM. Nya kay di man ni trivia question atong ipukuhan karon sa Sabado ha. Dili ni trivia question. Ha? Kay donay suwat tampo nga injong tambagan. Ang usa ka suwat tampo gikan sa usa ka senior citizen. Tambag kay dito ni. Adawan na magtambag niya. Kay bila grabe po problema ini ni Zan. Usa ka senior citizen nga dilian na in town sa mga tindahan. Kay kanunay nagtangag mga higala anang idang senior citizen card. Pamutan nito sa giladon. Karoan lang sa mandon. Amot usao ning luluha kini. Ang unang 5 nga motambag sa atong comment section sa atong Facebook Live, makaangkon og 5 kilo nga bugas humay. Onya, ang una pong 5 nga mo hatag sila tambag pinagi sa atong text messages. Makaangkon po og 5 ka kilo nga bugas humay. Nala, no? At ang dito na ha, karaw adlaw mga galang Sabado. Dili sa tapos nag-oban sa Tulabanon, ayun Tulabanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Nindot ni, tambag ba sa mo ha, tambag mo. Alas 10:47 na mga igalas kabuntagon. Hilungos atong lungsod. Arita, kagabi, gitapos na mga higala sa Kongreso, sa Upper House o sa Lower House, Senado o sa House of Representatives, ang ilang gitawag mga higala og BICAM Committee. Bicameral Committee. Now, kining pagtapos mga higala sa BICAM, nagpasabot ni nga nagkauyo na ang duha ka mga balay-balaoranan, ang Upper House o Lower House, sa bersyon sa General Appropriations Bill. Bill pa man eh. Bill pa man eh. Kaya mapirmahan ni mga ni Presidente Bongbong Marcos, gitawag na ni og General Appropriations Act. Muna ng GAA. Bill. Now, unsa may mahitabo tuon og di mga higala mapirmahan sa presidente. Ang mahitabo dinhi og di mga higala mapirmahan sa presidente ang General Appropriations Bill on time before mga higala mopakli ang kalendaryo og 2026. Ang budget nga gamiton sa Pilipinas usa ka reenacted budget. Hilungos atong lungsod. Unsa man ang reenacted budget na in English naman pud na. Reenacted. Nagpasabot nga ang budget nga atong gamiton for 2026
is the same budget nga naprobahan mga ila sa 2025. Hilungos atong lungsod. Nagpasabot nga ang mga proyekto sa 2026 nga una nahanay na unta dili mahatagan mga higala og pundo. Hilungos atong lungsod. Dili mapunduhan ang mga proyekto nga gitagana og angay paghimuon sa 2026. Mao ni ang dakong peligro, no? Kay timan ang 2025 mga higala nga budget mao'y gihulagway nga most corrupt budget. Unya makaako ta? Ang most corrupt budget mo atong kalawaton mga higala isip budget for 2026. Ha? Namagutay mahimo na? Wa! Kaya mo may giingon sa konstitusyon. Mo may gilatid mga higala sa Batakang Balaod. Mao na nga angay o matarong lamang nga klarohon kini sa atong mga babalaod o mapirmahan dayon sa to presidente sa dili pa mga higala mapakli ang kalendaryo. Ha? Uy, speaking of kalendaryo day, doon na pa tayo makapin din kalendaryo day toon, ha? Nalimot ko na, ha? Ay mensahe mo rin ako kagahapon si Bob Josel Abinuha ulan-ulan sa Liecopor. Doon na po tayo makapin mga higala nga kalendaryo, gawa sa bugas nga 5 kilo, makadawat mo kalendaryo gikan sa Liecopor. Oh. Aron nga, di mo makalimot sa mga birthday. Salamat kayo sa itong mga kagalaan na sa Liecopor, ha? Oh. Lala. Oh. Balik tas budget. Oh. Karon. Kining budgeta na to mga higala karon, doon ay daghan nga gibang laslas. Doon ay daghan nga ibang laslas. In fact, ang DPWH, dakog laslas. Saan tanaw ini ba? No? Angay nga tangtangon, kining mga gipanggahin nga pondo, alang mga higala sa mga butang nga dili gani programa sa atong gobyerno. Hilungos atong lungsod. Oh. Kini mga higala atong naandan nga paghatag og limos ngadto sa mga kaigsuonan. Kini man para nahoban, naghatag og dakong baligho ining katilingban na. Oh, ngano man? Ngano laging manghatag man tag mahilag kwartan? Ngano ba? Ha? Naghinubra na kadto ng kwarta mga higala sa atong katilingban? Sa atong gobyerno? Naghinubra na kadto? Nga ato man mga higala ibang hatag na lamang hinuon ngadto sa mga tao? Og mao man galing na manghatag ng kwarta sa atong mga tao? Mas maado tingali dito mga ato mga higala mga buhis. Hilungos atong lungsod. Nga nang ipabilin pa maning AX? Oh, nga nang ipabilin pa maning mga higala kining mga maipip? Oh. Nga naman ha? Tinunto, pagkada kong di mongko ka to din oy. Hilungos atong lungsod. We are teaching our people to become mendicants. Ato gitudluan mga higala atong mga kaisunan nga maghangad na lang sa gobyerno ug magpangadyo. Hilungos atong lungsod. Tinuod na nga donay daghang nanginhanglag tabang. Wa man na ato malilong. Apan ang ato mga higala i-form of tabang is kining paghatag og konkreto mga higala nga mga plano o mga programa sa mga institusyon sa atong gobyerno. Hilungos atong lungsod. Example, kanang panglawas. Oh, kanang panglawas. Daghan magyud na to, gani og magpahigayon mga higala og dunay magpahigayon da og kana na ang medical mission mapuno man. Kuwangon pa, no? Kanang mga pagpaopera. Oh, kanang papanghatag tambal. Agahon di masabtan, ngano laging ato mahatagan og kwarta ang mga tao isip tabang sa ilang panginahanglan ng panglawas? Do you think ego ra na? Ha? Sa ito tanaw ba? Ego ra ba na? Nga makadawat ka mga labing dako 5,000. Dako na kang kaso na. No? Nga hinabang gikas gobyerno o ikaw masakit ka. Maintenance sa mga senior citizen. Igo ng 5,000? Hilungos atong lungsod. Igot? Dili oy. Ha? Nganong di man ito balik ulon mga higala ang PhilHealth? Ang kini ang ano nga ni Healthcare Act
Hilungos atong lungsod. Kana nga institutionalized naman to na. Institusyon kana. Database. O programa na mga ikalas gobyerno. It is a state insurance. Nganong di man hinuon ni tagaan mga ikalag igong suporta. Gani ang PhilHealth last year gisiruhan. Ha, igod. Sa isa tanawan ay masakiton sa Pilipinas? Ha? Di ba ko na akong binuang? Mga mag-uuma. Oh, nagkalabok lang mo ng tiil. Nagpabili na mga mong burdoy. Nga naman. Kay wa may mga pasilidad. O, arita sa flood control. Oh. Do you think sa ilang paglaslas mga higala sa pondo alang sa flood control, makaadon is nasod? Dili. Dili. Do you think munda ang baha? Dili. I think what is important mga higala is to see to it nga ang mga safety measures sa pagpatuman ining mga proyekto maoy paligunon. Maoy paligunon. Kay tinuod na, no? Nga ang flood control mga higala mga project na himong tinubdan sa korupsyon sa DPWH. Wa tay lalis den debita. Apan solusyon ba mga higala ang pagkuha pagmino sa budget alang ining programa ha? Mao ba na solusyon? Hilungos atong I lungsod. don't think so. Nga naman, dili man mo undang mga higala ang baha o katong minusan ang budget alang sa flood control. O samot nang di ko mo too nga mawa ang korupsyon o wad-on mga higala ang budget alang sa flood control. Hilungos atong lungsod. Samot nang di ko mo too. Nga naman, tanawa ko ni karon. Ang budget mga higala, doon na yaboy daghan nga gipasukip ang mga magbabalaod taliwa ni sa kontrobersiya mga kaigsuunan sa korupsyon. Nagpakita sa kaway ugam ining mga magbabalaod. Nagpakita sa kaway ugam. Oh. Ugusab ang leadership. Nagpakita sa weak nga leadership sa nasod. Nga dili man makamando ang presidente nga pagposo ora mo diha. Ha? Adto ko sa kapikiha? Nga di man makamando ang presidente ana. Ang weak nga leadership. Kay sigon pa sa akong amigo nga taos Manila. Bisag kinsa na lamang na ekonomiya may kailangan mo desisyon diha. Bisag kinsa na lamang. Take for example ha. Take for example. Ang pagkatangtang mga higala ni Executive Secretary Bersamin. Ang presidente rin tangtang niya. Ang presidente dili kito hinoon. Dili ang presidente malang tangtang ni Executive Secretary Bersamin. Usa ka na kong tao mga higala nga suod nga amigos presidente nga dili ganito ka gobyerno ang nitawag ni Bersamin og niingon pamotos na lamang diha men. Aray! Wa na kay lami men. Aray! Pamotos na men. Is that a sign mga higala of strong leadership? Di tingali oy. Ha? Nga naman. Ikaw gud mga higala mo'y presidente, pangulos na doon, pinakagamahanan nga tao ining nasura. Unsa human, dunay ubang mga tao nga magbuot-buot on behalf nimo? Ha? Doon naman ko daghang gamit po sa isang pagkahuyang ba? No? Doon ay daghang mga tao nga ni Sakay, ni Kabadzo, ini ito presidente. Unsa mo na po presidente og may mulihok? Mao ni nakapait na to, no? Kay dugay ni bitaw tanggiingnan, ha? Panahon mga sa eleksyon. Nga mao ni mao kani kana, ha? Nga way ka mauhuan ning tawhana, nga bagdoy-bagdoy na ka mauhuan ning tawhana. Oh. O sa tagihimo. Mga gihapon, no? Wa, di taminaw. Kay ginrurso sa itong mga idol. Karon, ang mga tao nga nagbutang ni diha, mao numero 1 mga tao nga nagsinggaak nga hawa na niya.
Wa kay hinungdan. Hagbay ra ina nang wa hinungdan. Karon ba mo kaamgo? Oh. Pastilano. Mao ni. Agwantahon na to ni tanan, no? Ngano man? Nag-agwanta gani ming wa may magbutang ni sa diha. Kamo pa kamo nagbutang ni sa. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Wa tay ikaw panahon. Abi kita sa oras dato ta koy joke diri pero ugba na po lamang ni. Nanti Aquino. Mazo untang makabugas taan ni Teo. Sige tag paminaw ha. Baka mo tambak lagi mo tambak. Engineer Tatio Lora, o tambak ka wa. Tara kay bugas. Ano sa man ang rabol? Sabado lagi. Sabado lagi taon po. Pabuta lang mga so tampoy ning usa ka senior citizen sa tambagin ning senior citizen ani. Nana, ato na sila. Sangan mga guys kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tupinanggaon manggihunaw yung pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tutong buutan yamahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung kalagat kanginan ito amigo nga way pang luban. Ang ito amigo bungoton Najib Montiracobio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kada kundili pangitaon sa katawhan. Adto na Minoy. Nagkasalamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Hilongos. Soar high. Hilongos atong lungsod. Stars to shine like a sunrise in the sky, surrounding sound of galaxy.